nga bisan sa mga moments nga murag wala si Jesus, mo trust gihapon ta ni Jesus, mo salig gihapon ta niya. Maayong adlaw mga higala, kiniusab si Father Sam, nagdapit kaninyo nining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Karong adlaw mga igsuon, gihandong nato ang putli nga kasing-kasing ni Maria. Kanindot anino nga gahapon ang atong kapistahan mao ang bulaang kasing-kasing ni Jesus. Nya karon ang atong focus mao ang kasing-kasing sa atong inahan nga si Maria. Ang atong makitan sa atong santos nga ebanghelyo kanang adlaw is nga si Mama Mary mangita siya ni Jesus. Kahapon niingon ko nga si Jesus kay usa ka sheep chaser. Pero karon si Mary usa ka Jesus chaser. Mangita siya ni Jesus. Labi na sa mga moments nga naglisod siya na wala iyang anak, murag si Jesus wala ang gibuhat ni Jesus kalisod na nga situation, no? Pwede kita mangayo og tabang ngadto sa atong inahan nga bisan sa mga moments nga murag wala si Jesus, mo trust gihapon ta ni Jesus, mo salig gihapon ta niya. Nga bisan sa mga moments nga lisod, Jesus is bringing us to His Father, to the temple. Salamat kaayo sa pagtanaw sa kini nga video nga Kita Kids ugma.